Bye-bye. Medyo pagpawan-uwan ha. Imong pajong. Nasi mong bagag imong pajong? Bye-bye. Hi guys, madjong buntang ni jung tanan. Ako na po ni Jijin Burst. Nakatakang nakukuan guys dinang ag. Ninja. Karon magkuan ko mag torta ko og kanang naitaong. Mas man ka, wa ka gitugnaw. Ato sa ning ako nin guys lapuan. Laminta ni siya sugba. Kay humot, kay mas humot ang sinugba nga tinurta. Jawa may kuan guys. Way uling, may kuha na nalaman ni, napuwaan na naman ni siya. Napagkamunggay, sobrang gapon. Lawa dyan na po nakaroon. Sali nga, napuwaan. Ugasan sa linahan guys. Guys, ha? Hindi na ko isa. Good morning. Hindi ko na ko kahit akong sapon. Dabo ba yun dyan? Hindi sabon. Kani pagkakit. Kaya pangkinis. Pagtakit ang pangkinis. Ligo na ka. Sabak na nga. Mama na ko pa. Ligo na ko kaya. Ligo na. Yan guys, natakang na natagatang kuan guys. Taong. Haros di ko daano kuan guys. Kamunggay. Sige dyan mo ka kita dani kada adlaw haros ukuan bunggay kasi ning haroson ga paman maluto ka ang kuan taong sadyo ko nagtakang og dinungag kay nag-request siya nga magpasangag kuno siya nagkaluto na na magsangag ug ko mana guys og haros ukuan guys kami dan Tara guys, gatang taong kasi limpa, bugnawon gatang pakpakan. Tara guys, gatang kuan itlog. Nataning timplahon daan para nagpakpak na, para nagaman natin pakpak. Ganin natin kuan ilulod. Butangan na tagarina gamay ra kay hindi ko ganan og daghang harina mas lamay mga jud og daghang itlog timplahan na to kuan guys bitsin gamay dahil basin uy mingkoy sadyuhan nimo nanguhit mingkoy pakirat man kaming koy nangabre nas mamas tindahan yun grabing pangabja Gi. Andam na gi kay bawal ra ba malit? Ha? Andam na kay bawal ra ba malit? Kumuton tani siya butangan og kuan guys, sibuyas. Butangan sibuyas, butangan og kamatis ba nga torta, di man sila ganahan. Unay. Butangan og kanang naingana kay kung magtorta sa una butangan man og sibuyas, bombay og kanang naay kamatis. Di man sila. Isa gol sa imong sinangag itlog ra? Bauno nimo? Itoon sa rin ang kuwan torta.
Sangag dyan isa. Kumampod maluto po, hindi nang ag. Hindi na ako magsangag, maluto na na. Unahan sa rin ang kuhan torta. Init. Init pa. Manas papagi. Init na gatulang ng tika. Kasi na ning iluno. Yan na guys, naluto na isa. Nunod na po natin yung isa. Ang nanay naluto nga pan guys, torta dia. Diyan si Junjun, mukhaw na si Jabuna kay nabiyahe. Asang gihaw, nagahanggi prito, nagtakang sa kukaridyo ito ka nang ininit. Kaya wala naman dahil suda mo ang kuhan, termos. Ano kung kaon na maki? Ano kaon ma? Asa man ang bugnaw pa? Bugnaw na ani. Kari mo yung pinakaunang naluto kari. Mga ka guys. At natubalik at wala. Sarap. Napisalin sa kuhan guys, sa adobo. Sabiit. Mga ka guys. Wow. Mintoy. Wala mintoy. Mahalo ka na kumintoy ah. Sa jupot si Jagmata. Muna ako na ikumuna ko na siya. Mintoy sa. Mintoy. Nagbutan ka ba eh? Si Mama de, di na utanan. Mana? Oh, kabukitan ko. Sige, daghan na ning kanon da na kuha na ako da. Pusda niya nabibaho na ni. Ini magkinamot guys. Isak na naputat pa sa hero. Tuwan, white plate. Gracia mana? Gracia. Gracia na nang luksuan sa pasahero di kapitihan. Kaya ang bawi ana. Hindi ko kaon ni nani doon, wala nang tamalinaw ni ba? Ha? Torta. Naman nila ni kabuntag. Pero man dyan na torta, basta na iluto sa kaninderiya. Naman yun ang guni. Patis na na suka din na ay nungkito. Tapos na itlog na alat. Kulang mo na ako sa kabog torta. Daga nang iluto na ba? Pito man nakabuok. Ay. Wala, sunog na. Alam mo yung paning brown. Hindi mo nasunog. Nasunog ka na ka na yung lumahaw. Nakuha ka na. Hindi ba? Pahumot. Humuta ka? Lahat. Ang atong pankaron content guys, cooking session. Kadad daw, magagid na. Hindi man pwedeng kita magluto. Mamaya silang vlog, dili-vlog man. Likod magkuhan. Mag-dili-vlog eh. Inyong video mo, pabalik-balik ra. Ano ito bahaw? Hindi mo makinawro ito bahaw. Ano ito bahaw guys? Ito na bahaw. Siyempre ito ang bahaw. Kapilihan ko, bagong luto o bahaw? Ano ito bahaw? Bulat asawa ba? Ang paliwanag. Ang asawa, mura naman nagbahaw. Sama sa bahaw ba? Mauna diha kaya mag-asawa, bahaw naman. Bahaw. Isa. Kanang asawa, murag bahaw ba? Murag po sa bahaw. Good kanang niluto din pagkog manabahaw na. Pero lami na siya, be. Papalita mo man ikaw, dili-dilihan ko. Kari mayang sangagun. Pati lang ko nakuha na iyan. Kari ka ang ginit ah. Mamakag, nangangag na. Kaya sa paminaw sa nagpaliwanag ko. Hindi ka maminaw. Siguro di ka maminaw kaysa gina maminaw. Hindi ko mangingit. Hindi ko ganahan maminaw. Umingan kang bahaw na ko.
Di, ang asawa sama sa kabahaw. Ngano? Siyempre, murag niluto karon yung kugma. Paano may bahaw. Pero lamig sa kanon, kay bahaw man. O, ganan mo kugbahaw. Abot na ng ibang bana, o ganan mo kagbahaw. Ano ka na? Pangipingog. Wala kay kuha na to? Wala kay comment? Mangita ka pirming bako para way bahaw. Sayuhan ninyo nagkasaray. Lami ng bahaw. Kay sama ko sa kanon ikaw kanon yung init. Bunabog na lami kayo. Ramot lang kayo ibang banaw ganan magbahaw. Kamutan na sila. Ang dangon na to ni ay. Mahurot na ni kanon sa istorya. Kaon diha daghan. May blood ta. May blood man mawad-wad mga sa kalsada. Thank you Lord. Joke lang guys ay mong maniwala kasi ipatyan pa ng asawa niya diya. Muna si mo ang pakat-pakatid. Peace. Joke lang. Pantapan ba? Good vibes. Sasayo sa kabuntagon. Sasayo sa kabuntagon. Buki na buhi sama sa usa ka gagmo. Kena. Lagi anugon sa bulog mga lungang. Joke naman kita. Peace sa mga asawa niya. Bahaw. Pero lamig ba? Ako, pinyong ganok sa bahaw. Hindi ko ganang bago kay pasok man ta. May nang bahaw ba kay lecture ka no? Haba. Dito mo, pala sa comment dito. Tapos yung loob niya. Hindi nang bahaw. Guys, nasama siguro yung loob ito. Kaya ginang sa asawa ko bahaw. Wala yung murag bahaw. Sama? Awa, wasig tigil ko. Ano kaya? Iwaris ko. Sabo kay ko. Tingog na sa hiwaris ko no. Ba't ko na mo mapasok na oh. Sa manming ko mangita kag paso sa sinod ning ko. Ha? Na sige, duslit na ng kawali. Duslit. Halo to nagatang torta. Asawang bahaw. Dito tingog. Ito po, babe. Sabi kay, basa nga rin dito mag-concourse. Ano ba ka, babe? Joke lang yan, eh. Panang ba? Pasaya sa kayong kabuntagon. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Pinanay na. Magkuha na ta guys, magsangag. Nadya ka di aming koy, ngano man ka? Mapasok ka. Hawa lagi dia. Deket tagaus. Buki na buhi. Na guys, abuan guys, sinangag. Naluto na gatong pan guys, sinangag guys. Ang nilawoy baw. Magkuha sa tagtangad. Muna guys, agsagol sa nilawoy ni mama kadadlaw. Si Bujas, o kanang naitangad. Ay, kala kong kala. Dami niyong plato din. Fry rice. Magsalin yung baw nun. Kamera kong kala. Anak. Uy, gam. Wawan ra bang ID og maliit? Dahil patawag ang ginikanan. Dito na ko, be. Kanang gamay. Uy, gamay anima. Ano na mo yan? At ngiraw yan. Oh. Ano din gimabre?
discount agad. Luto na gatong kuan guys. Nilaw oy. Ang butter. Pa! Ato, nakapit na raba ko. Nakajot pa ako sa yung butag tubig. Dahang nangalit gi. Hapon. Tugi naman nagsugod ma pag yung si Mana. Majujud palit-lit. Yung malit ka, kami rabay. Pantuon dito. Kami magkuha sa mo ang ID. Nagtanga ng galon. Ang tangang. Galon. Ano naman? Majud. May kulit. Mabuling na yung uniform. Pag inom nag-vitamins. Oh. Gapon, wag ka mo inom. Nakainom ko hapon. Woy, Paghapon. hapon na. Dapat buntag mo inom. Oh. Ha? Isa? Lagi kami. Ay, glami. Hi guys, suman ako dato sa kuan guys, kusina. Ang jata dyan padong na siya mo kan. Giwat ra ni just giyan kay magdungan na laman sila. Ang jag langit guys, daot ag panahon. Na grabing kadagum. Nagum ka ba ang langit karong adlaw diyan na ganit taligsik. Nagatong kuan guys, langit guys. Gakulimlim. Pangit, good morning pangit. Tugnaw pangit. Yes ako. Trapuga ko. Bye-bye. Bye. Medyo pagpawan-uwan ha. Imong pajong. Nasi mong bagag imong pajong? Balik ako. Bye-bye. Gaunag tubig. Sus. Oh. Awan ako ba yun? Nakakuha mo kung nga bigla. Murag tagsil-sliti sa pure gold. Oh, bye-bye. Hi guys, to na sila guys. Pila na sige, dyan to na po karsada, ngitag panginabuhi. Nandiya guys, daghang kanong salamat ni Jong tanan sa permanentong pagtanaw sang vlog guys. Nandiya, manggiamping mo sa kanunay guys. God bless ni Jong tanan. Bye bye, kita-kita na punta sa sunod ng vlog. Bye bye, love you all.